for today's video namin sa para na. Nagkuhan ko tawa na di ko kanha. Hi, uy. Hello. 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 Namin sa paran kay kan. Mga hamiglaw na po sa kanding. Hapit ni tanaw sa tubig. Ha? Di ko kakukayag. Ha? Oh, laro mo eh. Saan ba ta? Yan ano? Tinay. Pilit maayo. Ngamig taklong Para iluto. para among ituwa. Tuwa-tuwa. Meron na si Dada. Dagan kayo may kuha pero mangwa pa mig para madaghan magmukbang may. Naawang pasapa hugaw lang kayo. Dagiti mga kuan mo para mangwa sa mga boss. Mga kuan ba awang mga dahonan libon na kayo. Ako kay dagan kay si panguan lamok. Ako sa paspasan Dada. Na choyan sa view ni naprisiting tingog nagdinda kay mukuan na ta ni dayon na nagdiyon ala napasok si Dada napasok si Dada ala Oh my god. tagak Dada tagak awawa na nagawas ng uban nagawas ng duha ngamang na nanita nagdahon. Ngamig taklong. Ngamig taklong para iluto, i-crispy fried. Unsa? I-crispy fried. May diri sa sapa, ngamig taklong. Taklong. Kilid sa sapa diri mo ba? Na may daghang taklong re. Ya. Ngaybong katatlong. Nindot kay tubig oh. Ngaybong katatlong na nabot ka sa plastic. Mo ni sapa diri mo ah. Usay ako ni edit, hindi rin may perminti magbuhat og content na mga tubig-tubig ba. Tatlong nanita nagdahon. Ha? Tatlong nanita nag-adianan. Na, Amo ning kuno ron. lutoon, Tutuon adobohin. adobihin. Na namin sa mga lawganan. Makan ring.